Levitico 24. Ang Ginoo miingon kang Moises, sugua ang mga Israelita nga hatdan kanila og lunsay lana gikan sa olibo alang sa mga suga aron kanunay kini nga magsiga. Ipabutang ni Aaron ang mga suga sa gawas sa tabil nga nagsalipod sa papan nga bato nga gisulatan sa kasuguan sulod sa tolda nga tagbuanan. Magasiga kini kanunay gikan sa hapon hangtod sa buntag sa atubangan sa Ginoo. Tulumanon kini ninyo nga walay katapusan ingon man sa inyong mga kaliwatan. Ipabutang ni Aaron ang mga suga diha sa tungtunganan niini nga lunsayng bulawan aron pasigaon kini kanunay sa atubangan sa Ginoo. Unya pagkuha og 12 ka gantang sa talabing maayong harina ug pagluto og 12 ka bukpan gikan niini. Ipahimutang kini nga 2 ka laray unom sa matag laray diha sa lamisa nga lunsayng bulawan. Unya butangi og lunsayng insenso ang matag laray aron iuban paghalad sa pan ingon nga handuman ang halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sa matag adlaw nga igpapahulay ipabutang ni Aaron ang pan sa atubangan sa Ginoo sa ngalan sa mga Israelita tungod sa usa ka kasabutan nga walay katapusan. Mahiadto kini kang Aaron ug sa iyang mga anak ug kan-on nila kini sa usa ka balaan nga dapit kay mauman kini ang labing balaang bahin sa mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sa kanunay, mao kini ang bahin ni Aaron. May usa ka tawo kansang amahan ni Heptohanon ug ang iyang inahan Israelita nga mao si Selomit, anak ni Dibri sa banay ni Dan. Kining tawhana nakakitag-away sa usa ka Israelita didto sa kampo. Ug gipasipad-an niya ang ngalan sa Ginoo, busa gidala nila siya ngadto kang Moises. O gibilanggo nila siya samtang wala pa nila hisayri ang kapubuton sa Ginoo. Unya, miingon ang Ginoo kang Moises, dad-a sa gawa sa kampo ang taong nagpasipala sa Dios. Ipatapion sa iyang ulo ang mga kamot sa tanang mga nakadungog kaniya nga nagpasipala ug unya ipabato siya sa tibok Israel. O sultihi ang mga Israelita nga ang magpasipala sa iyang Diyos silutan gayud. Ang magpasipala sa ngalan ni Yahweh patyon gayud. Ipabato siya sa tibok nga Israel. Kadtong nagpasipala sa ngalan ni Yahweh, langyaw man siya o lumad kinahanglan patyon. Ang makapatay og tawo patyon usab, ug ang makapatay og mananap kinahanglan muilis sa iyang napatay. Hinumdumi nga ang kinabuhi bayrag kinabuhi. Kung ang usa ka tawo makahimog kadaot sa iyang isikatawo, ang iyang nabuhat buhaton usab ngadto kaniya. Kung nakapiang siya, piangan usab siya. Kung makabuta siya, butaan usab siya. Ug kung makahingo siya ngipon, hinguan usab siya. Ang kadaot nga iyang nabuhat sa iyang isikataw, buhaton usab kaniya. Ang makapatay og mananap kinahanglan iya kining ilisan, apan ang makapatay og tawo kinahanglang patyon usab. Kinahanglan nga wala kamoy palabihon at tubangan sa balaod, langyaw man siya o lumad. Ako ang Ginoo nga inyong Diyos. Busa gisultihan ni Moises ang mga Israelita ug ilang gidala sa gawa sa kampo ang tawo nga nagpasipala sa Dios ug gibato nila siya. O gituman sa mga Israelita ang gisugo sa Ginoo kang Moises.